Prayer of St. Ambrose. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus Christ, I approach your banquet table in fear and trembling, for I am a sinner, and dare not rely on my own worth, but only on your goodness and mercy. I am defiled by many sins in body and soul, and by my unguarded thoughts and words. Gracious God of majesty and awe, I seek your protection. I look for your healing. Poor troubled sinner that I am, I appeal to you, the fountain of all mercies. I cannot bear your judgment, but I trust in your salvation. Lord, I show my wounds to you and uncover my shame before you. I know my sins are many and great, and they fill me with fear, but I hope in your mercies, for they cannot be numbered. Lord Jesus Christ, eternal King, God and man, crucified for mankind, look upon me with mercy and hear my prayer, for I trust in you. Have mercy on me, full of sorrow and sin, for the depth of your compassion never ends. Praise to you, saving sacrifice, offered on the wood of the cross for me and for all mankind. Praise to the noble and precious blood flowing from the wounds of my crucified Lord Jesus Christ and washing away the sins of the whole world.
Remember, Lord, your creature, whom you have redeemed with your blood. I repent my sins, and I long to put right what I have done. Merciful Father, take away all my offenses and sins. Purify me in body and soul, and make me worthy to taste the Holy of Holies. May your body and blood, which I intend to receive, although I am unworthy, be for me the remission of my sins, the washing away of my guilt, the end of my evil thoughts, and the rebirth of my better instincts. May it incite me to do the works pleasing to you and profitable to my health in body and soul, and be a firm defense against the wiles of my enemies. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsoon, ining atong paglubina karon, pagpangandam sa kapistahan ni San Nicolas de Tolentino. Ang tibuok simbahan usab nagsaulog sa adlaw nga natawhan ni Santa Maria nga Birhen. Niining atong panaghiusa, atong itugyan ngadto sa Dios ang atong mga panginahanglan, uban sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, ug labaw sa tanan sa atong mahal nga patron nga si San Nicolas de Tolentino. Mangayo kitag pasaylo sa Dios sa mga sala nga atong nabuhat, kay siya puno man sa gugma o kaluoy. Kaluyon unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan. Pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
magampo kita. Ihatag sa imong mga alagad na ngamuyo kami, Ginoo, ang gasa sa grasya sa langit, ang pagkatao sa mahal nga Birhen Maria, magdugang unta sa malungtaron nga kalinaw, maingon nga nagpasidaan kini sa sinugdan sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Mikias. Katawhan sa Jerusalem, panagan kamo kay misulong na ang mga kaaway. Gataki na nila ang mga pangulo sa Israel. Miingon ang Ginoo, apan ikaw o Bethlehem Efrata, bisag ikaw ang labing gamay nga lungsod sa Huda, anha magikan kanimo ang usa ka hari sa Israel, kansang kagikan sukad pagayod sa karaanan. Busa itugyan sa Ginoo ang iyang katawhan sa ilang mga kaaway, hangtod nga mga anak na ang babaeng nagbati. Unya ang tanan niyang kadugo nga gipamihag mamauli na sa ilang nasod. Inig-abot niya, harian niya ang iyang katawhan sa gahom nga gikan sa Ginoo, ug sa kahalangdon nga gikan gayod sa Ginoong Dios. Magpuyo nga layo sa kadaot ang iyang katawhan, kay ang katawhan sa tibuok kalibutan, muilaman sa iyang pagkagamhanan, ug magdala siyag kalinaw. Ang pulong sa Ginoo. Nagasadya ko pagayo diha sa Ginoo. Diha sa Ginoo. Bisag nagasalig ako sa imong kaluoy, pasadya ang akong kasing-kasing, diha sa imong kaluwasan. Nagasadya ko pag-ayo diha sa Ginoo. Paawita ako mahitungod sa Ginoo. Siya maayo gayud kanako. Nagasadya ko pag-ayo diha sa Ginoo. Nagasadya ko pag-ayo diha sa Ginoo.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Mateo. Mao kini ang kaagi sa pagkatawo ni Jesucristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayura ni Jose, apan sa wala pa sila magtipo nakamatigod si Maria nga nagsabak na siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon tawo nga matarong, apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria atubangan sa mga tawo. Busa naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang nagunahuna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo og miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria, kaya ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Nanganak siya lalaki ug nganli siya kay Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. O kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka babaeng ulay magmabdos og manganak og lalaki og nganlan siya Emmanuel nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Brothers and sisters in Christ, our online viewers, maayong hapon ninyong tanan. Viva San Nicolas de Tolentino! Viva Maria! Sugod ta sa atong mahal nga patron. Kung maghisgot lang ta og milagro, maghisgot ta og milagro, ang atong mahal nga patron, usa sa pinaka ngayon tang expression nato, pinakangilngig nga istorya kabahin og milagro. Ang usa ka kandidato nga mahimo kang santos, biyato nga mahimong santos, kinahanglan na ay requirements nga moingon nga pilak man ka milagro ang nahitabo nga gi-connect nga pinaagi sa iyang panag-ingnan para nga kining atong kaning kandidato nga biyato mahimo nga santos. Si San Nicolas at the time of the canonization, adunay 300 ka mga milagro nga gi-associate nga tungod kaniya. Niining 300 ka buok milagro nga uban sa pangalian ni San Nicolas, tulo niini gitawag og resurrection miracle, nga naman patay dayong nabuhi og balik. Tungod ni San Nicolas de Tolentino sa iyang pangalia. Karon, kita dinhi sa bais. Unsa may mga milagro sa imong kinabuhi nga imong nasinati pinaagi sa pangalia ni San Nicolas de Tolentino. Dili ko musugot nga muabot na laman mayuntang nga gulang na ta, day mga matay na laman taon niya pohon, ngayon na itong uban buyag-buyag, unya wa tay milagrong nadawat ni San Nicolas. Ako tagadawin ko, pariha ta og patron, San Nicolas, pod among patron dito sa amo sa dawin. Pero nadugay na lamang ko sa dawin, karon ng bag-o, nakasinati ko og milagro ni San Nicolas. Bisan tuod sa bata pa ko, makahinumdum ko, nga aduna kong hilantan gani ni, adunay gamiton ang akong mama, akong lulog lula, pagpatsi. Kabantay mo anang patsi? Kato bitaw, mura na tag manambal aniro, no? Kanang patsi na malagaya og lubang, himo ng dukdukon. Sa gula na siya, o si tawag ninyo, panisilyo, panisitos. Katong pan ni San Nicolas ba? Itong lingin gani nga, murag adlaw-adlaw. Oh, pista ra, kausara na mag-blessing. Kana arang September 10, mao nay panahon nga mag-blessing ana.
Daghan kinana magpa-blessing me. Mutoy gigamit og ingredient. Unyay butang. Kaluoy sa Dios kay maayo man. Maayo. Kadtong nakubid ko, pirting kulbaan ako maayo. Sige kog ampo. Lord, tabanging taon ako, ug unsa na ni. Pero kaluoy sa Dios, wala ko na ospital. Pero ang nakapahinganghan ako, kahinumdum ko, hala, naaman day ko'y usa ka garapon. Nga katungpan ba kay gikan man tog pistas dawin nga, daghan man kayo, naaman ko'y usa ka garapon. Kada ingkit na ko ani, uban sa pangaliya ni San Nicolas de Tolentino. Kaluoy sa Dios, ipanalipdan ko sa ato nga patron. Panisilyo, September 10, mag-blessing nga nga pan. Munigi gamit sa tradisyon sa simbahan, alang sa pag-ayo sa mga masakiton. Unang, kanang uban diha, hala, adto man na sila atong mga lana-lana ditaw, no? Oh, manginom, gani mo Abdulsan. Kabalo mo Abdulsan ba? Oh, manginom mo ana. Unya, wala gani mo kabalong. O, tinuod, unsa nang gamutan ang ipambutang dinha. Unya, karon na natay grasya, gikan kani nga gipanalanginan uban sa pangaliya ni San Nicolas de Tolentino. Unya, kita pagod din sa bais, maupagoy atong patron. Unya, kung mga sakita, wa nato ni gamita. Mga butang nga ingon ini, wala nato nabantay, malimta nato tungod sa kadaghan kaayo nga nagpalibot nato. Maingon ganita, moinom man gani kag Santon Plus, di ba? Oh. Unya karon di ka mo sangpit ni San Nicolas. Ginagmay ni nga istorya kabahin sa atong pagtuo, and di ko maulaw nga musulti ninyo niini because I witnessed this happened to me. Katawanan kina kay pare nako niya, nakadungog man ko nga ako hingagaw nga katong gihilantan ko nga katong gihitakigan ka unsay antibiotic nga imong giinom. Minsan nga katurang pa ni San Nicolas, boy, sige na kog ingkit. That is number 1. Ikaduha, si San Nicolas, patron sa mga kalag sa purgatorio. Towards the end of his life, iya kining gidedicate sa pag-ampo, pahinungod sa mga kalag sa purgatorio. Munang naay pangaliya, minta nga, kung mag-ampo ta, kanang mga kalag sa atong mga kaigsuunang nangamatay, ato na silang iampo, uban sa pangaliya ni San Nicolas de Tolentino. Katawanan man ni kaayo, kay kita mo tuo-tuo ta, mayon gani, igsuon, kung ikaw, gahi o ubo, hilantan ka kada gabi, mubugnaw ang imong lapalapa, malagmit, gikalag ka. Diba, kabantay mo, anak? Oh, maingon gani ng, maingon, ambot unsay term, anak, gihangop? Di ay usa katigulang ni Dula ko, padre, tabangi ko, padre. Kung ano man lula, gihangop ko sa akong bana. Ni kung waka hangopag kalag, gimingaw ra ka. Dahil niyon po siya, sana all. Si Autong Tigulanga to. Di ba kabantay mo mga igsoon, mga butang ingonani, hala, ato dayong pasanginlan ng mga kalag nga mo'y nakaingon sa atong kahimtang. Ano pa uban? Lahi po kay tirada. Unsa may tirada nila, makakita gani sila og alibangbang nga kana ganing brown og color, malipay na sila magayo kay ang libangbang kuno nga brown, unsa gani na siya? Kuyawas inyo no, maglupad-lupad na diay ng kwartaron. Pero, kung naagani katong green o color no, kanang mitang amamispis no, naay green o color, miyon, hilom mo, kay naay kalag. Katong usa ka bata, giingnan, hilom kay si lulo ni mo na. Unya ang amamispis, gikaon magtuko. Dihilak ang bata, ningon, si lolo, gikaon og tuko. Munang katawan tas laing relihiyon ni ini nga mga butang. Brothers and sisters, balik tas pagtuo. Dili ta ng mga tuo-tuo. Balik ta sa pagtuo nga uban sa pangalian ni San Nicolas de Tolentino. Diha sa atong pag-ampo sa atong mga kaigsuunan nga nangamatay. Ilabi na diha sa mga kalag sa purgatorio nga sa makanunayon atong pag-ampo, sila mahidluan sa epekto sa sala nga ilang binuhatan o diya sa constant sa makanunayon nga paghinlo sa kaugalingon,
mahimo silang makasulod ngadto sa gingharian nga gitakatagana sa Dios alang kanato. Apan ikatulo nga kinaiya ni San Nicolas de Tolentino, siya usa ka mahigugmaon nga deboto sa mahal nga Birhen Maria. That is the connection of our celebration today. Nga si San Nicolas, siya di ay adunay halalum kaayo nga debosyon sa mahal nga Birhen Maria. Diri na po kumatubang. Sa atong pagdebosyon sa mahal nga Birhen Maria, ang ako dayong kuhaan o base, katong akong kasinatian dito sa Medjugorje, din ang mahal nga Birhen Maria mohatag og mensahe. Ang mahal nga Birhen Maria niingon aduna siya kung natay chaplet of divine mercy, naapoy gitawag og chaplet for the soul in purgatory. Nga niingon si Mama Mary nga para sa mga kaigsunan nato nga nangamatay, mao ni ampua usab ninyo. Credo, nagato ako, 7 ka manamo, 7 ka maghimaya ka Maria, o 7 ka himaya samahan. Pag-ampo alang sa atong mga kaigsunan nga nangamatay. Hindi mo makita ang ilang koneksyon. Prayer for our dead brothers and sisters. Labaw sa tanan, ang mahal nga Birhen Maria, adunay panawagan kanato nga gitawag nagkausaban, conversion diha sa atong kinabuhi. Kini nga panawagan sa mahal nga Birhen Maria, ningon na siya, and this is where you can see the power of prayer and fasting. Na kung nakakita'y pangayoon sa Diyos, nakakita'y pangayoon sa atong tagsa-tagsa kapamilya, ato kining maangkon pinaagi usab, dili lamang sa pag-ampo, kinahanglang ubanan usab kini sa pagpuasa. Usa sa mga missionaries nga nakakita sa mahal nga Birhen Maria nga gihinganlan og Jacob or James. Usa ka adlaw ni ana, birthday ni Mama Mary, kanya dito sa Medjugorje, kay kada birthday, muhatag man ka og cake, no? Nihilak ang bata, si Jacob, kay niingon siya nga birthday nimo, ang tawag nila ni Mama Mary, Our Lady, is Gospa. Muna term nila, Gospa. Birthday nimo, wala ko'y mahatag. Wala ko'y cake nga ikahatag. Dahil niana si Mama Mary nga, wala man ko nangayo og cake. Dupa lang, dupa. Ang akong pangayoon nimo, nga ang imong kasing-kasing, imong ihatag sa akong anak. Wala ko nangayo og cake. Ayaw ko og tagai og cake. Kundili ihatag nako ang imong kasing-kasing, ihatag ang imong kasing-kasing, ihatag ngadto sa akong anak. Unang mga igsuon, nining atong pagsimba, usa sa mga butang nga angayan nato nga himuon is pag-anhi nato, Lord, ang akong kasing-kasing karon nga magul-anon kay daghan kog kaguol sa akong kinabuhi, akong utang wala bayari, na-scam ko, nailad ko, dabudol ko, daghan kay kog kaguol. Lord, daghan kay kog kabalaka. Asa mig makaon, asa mig ipalit unya og sudan, daghan kay kabalaka. Lord, daghan kayo kog damgong ganahang may tabos akong kinabuhi. Nakasala ko nimo Lord kay namaka ko. Pero Lord, na ako din sa simbahan karon, wala ko'y lahi kahatag, kundili ang akong kasing-kasing lamang nganha kanimo. Naman ay kanta na nga ito, all that I am, no? All that I have, I laid him down before you, O Lord. All my regrets, na, all my acclaim. Tanan, Lord. Ako kining ihalad ngadto o nganha kanimo. Munang sa misa unya, kanapong pagkanta ba? That's the meaning of the offertory. Dawata o Ginoo. Dili lang ang dawaton sa Ginoo ang atong mga gasa nga pan og bino.
Kanta tagdahawata o Ginoo niya. Gibit-bit po tagsubri. Kining among mga gasa. Luyo ni anang subri, kinahanglang imong kasing-kasing, imo usab gihalad ngadto sa Ginoo. Brothers and sisters, the best nga gasa ikahalad nato ngadto sa Ginoo karon niining santos nga misa kung dili mao ang atong kasing-kasing. Sa paghimo nato niini atong pangayoon ang pangaliya sa Dios nga lamdagan kita niya kanunay sama sa nahitabo karon sa ebanghelyo ni San Jose. Mateo kapitulo 1 bersikulo 18 abot 23. Si Jose adunay daghan nga plano siyang kinabuhi. Gani siyang mga plano sa kinabuhi. Niabot naman gani ang panahon sa ngayang kabalaka nga si Maria iya ng bulagan. Apan sa lintunganay niining tanan, nipakita ang anghel sa Ginoo kaniya og nihatag og mensahe. Apan hinumdumi mga igsoon, the best description kinsa si Jose. Gisultihan kita sa ebanghelyo, tawo nga matarong. Ug ang tawo nga matarong masulundon sa giya sa Dios. Atong pangayoon kini nga gasa. Uban sa pangaliya ni San Nicolas de Tolentino sa mahal nga Birhen Maria, mahimo unta kitang matarong nga mga tawo, makanunayon nga naghalad sa atong kasing-kasing sa Ginoo dinhi sa santos nga misa ug magahatag usab sa atong kasing-kasing ngadto sa pagpangalagad sa atong isig katawo ilabi na sa mga nanginahanglan. Amen. Karon manindog kita og atong ipadangat ngadto sa Dios ang atong mga panginahanglan. Sa pagkatao sa atong mahal nga Birhen, makita nato ang laraw sa amahan alang sa katubsanan sa kalibutan. Inubanan ni Maria magampo kita ngadto sa Dios nga nagmugna kaniya nga puno sa grasya og sa matag pangaliya moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan sa walay ko kahadlok, magsangyaw sa maayong balita nga gitugyan kaniya sa anak ni Maria. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, Nga kadtong mga walay pagtuo, mudangop sa Ginoo nga nagpakatawo aron pagluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kayuhan. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga mga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawnan ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mangamuyo kita sa Ginoo. Nga ang tanang mga namatay nga atong gihalad karon makaangkon na sa kinabuhing dayon. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. labing makagagahom mo Diyos ug Amahan, imong nadungog ang among mga pag-ampo, paminawa o dungga kami, uban sa pangaliya sa among mahal nga patron si San Nicolas de Tolentino ug sa mahal nga Birhen Maria, kay kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog-balin ko, disunod na to ang mga paghalad.
Mga igsoon, pagampo kamo aron tiningakog ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong makamot, alang sa pagdaig paghimaya sa ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, magtabang unta kanamo ang pagpakatao sa imong bugtong anak, aron siya sa pagpakatao gikan sa Birhen, wala makapakubos, hinunua nakadugang sa kahimpit sa kasantos sa iyang inahan. Diha sa pagpalingkawas kanamo sa among kasalanan, magahimo nga makapahimot unta kanimo ang among halad. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo, among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios katunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magdaig kami kanimo sa kahibulungan sa imong grasya, diha sa among pagpalandong sa kahimpit sa tananimong mga santos. Sa pagsaulog sa handumana ni Maria kanunayng Berhen, mao'y dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo. Diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat, pagkahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan. Ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga walay kinutuban, sa imong pagsudong sa kamapaobsanon ni Maria nga imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan, sa manunubos sa tanang katawhan nga mao si Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas mihatag niini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinunan ug miingon. Dawata kini og panginom kamugatanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo Ginoo kay tungod sa imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco ang among Santo Papa, ni Julito ang among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Ilabi na kadtong wala na naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, nga niya karon sa imong atubangan. Himuha kami ngayon nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose nga iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos, ilabi na ni San Nicolas de Tolentino, nga amo nga patron nga nagatuman sa imong kabubuton nata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Yesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, ban kaniya, o diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Itudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios nga atong Amahan, busa maghiusa kita sa pagsangpit kaniya.
Magpadayo kami kanimo Ginoo, mo kaming luwason sa tanang daotan. At agi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Maalikay kami kanunay sa sala, ug mailayo kami sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo, among manunubos. Ginoong Heso Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Kaya tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Atong ipakita ang atong panag-ig sa unay. His Calvina. Kini mao ang kodero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo din ko angay nga mokalawat kanimo apan ipamulong lamang og mamaayo ako. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, maglipay untang imong simbahan kay imong gibusog sa balaan nga mga misteryo. Diha siyang pagsaulog sa adlaw nga tawhan ni Maria nga Berhen, nga alang sa tibuok kalibutan, mauang kalauman sa banagbanag sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Palihog manglod alang sa itong orasyo imperata. Pagampo alang sa pag-atiman sa kalibutan. Labing makagagahom nga Dios, ana ikaw sa tibuok kalibutan, ug ana usab sa labing gamay nimong mga binuhat. Gihangop mo sa imong kalumo ang tanan nga may kinabuhi. Ibukbo dinhi kanamo ang gahom sa imong gugma. Aron among panalipdan ang kinabuhi ug katahom sa imong kabuhatan. Puna kami sa kalinaw, aron magpuyo kami isip mga managsuon, nga dili maghatag og kadaot sa usab-usa. O Dios sa mga kabus, tabangi kami aron pagluwas sa mga biniyaan ug mga gikalimtan kini sa yuta. Sila nga mga bililon sa imong pananaw. Hatagi kayuhan ang among kinabuhi, aron among panalipdan ang kalibutan ug dili among amungan, aron ang matahom lamang ang among itisok, dili ang kahugawan ug ang kagusbatan sa tanan. Tanduga ang mga kasing-kasing sa mga tao nga nagpahimulos sa mga kabus o sa mga bahandi sa kalibutan aron pagtagbaw sa ilang kahakot. Tudluoy kami sa pag-ila sa kabililhon sa matag binuhat, aron mapuno kami sa katingala ug pamalandong, aron makita namo ang tiunay nga kahiusa sa tanan nimong binuhat sa among pagpanaw nganha sa imong walay katapusang kahaya. Nagapasalamat kami kanimo sa imong pag-uban kanamo matag adlaw. Dasiga kami, nangamuyo kami diha sa among pagpakigbisog alang sa hustisya, gugma ug kalinaw. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hantod sa kantoran. Amen. Palihog manglingkod sa makadiyot. Una sa tanan, among itunol ang kinasingkasing nga mga pagpasalamat sa tanang mga pilgrims, mga sponsors, mga offers karon sa ato ang ikawalo nga nobinaryo. Ato sa pasalamatan si Reverend Father Hendrix Adlar sa ihang pag-celebrate kanato karon. Father, thank you. Ugma sa atong ikasiyam katapusan nga nobinaryo, kani ang atong mga sponsors o mga pilgrims, Zone 17 and 18, Legion of Mary, Holy Face Crusader, PYC officers, Looc, Manlipak, Malaiba, Malaconi, Camboylao, Chapels. Associations of the Barangay Captains, City Health Office o City Veterinary Office. Usabang atong pari ugma, Reverend Father John Mark G. Bumidiano. Dugang paibalo human sa atong misa ugma, sa atong bispera, sa atong kapistahan, isunod ayon ang atong karaban. Sa isa kayrang atong imahin sa usa ka sakyanan, kamo mupauli na mo sa inyong panimalay sa dito sa inyong mga lugar adunay pangandam lang ninyo og kandila kay moagi ang ato ang imahin adto ra mo magulat. Dili ra ta mosunod sa karaban kay duna ra tay mga in charge, mga apostoles nga maoy magdala sa karaban. Tuyok libot dinhi sa atong dakbayan sa bais. Hinaot unta nga matuman nato ni daghang salamat. Kinasingkasing pasalamat ni Father Nilo, ni Father Sagon ug ni Father Conrad uban sa Parish Pastoral Council Tito John Lado o mga kauban sa pag-imbitar nako nga makasaulog og misa dinhi sa ato sa bais. Uban ni Ma'am Linday Chua o di Dr. Vicky Dinopol, kami manghinaot, pohon mayong lawas, makabalik na punta
sa atong Bible study dinhi sa Bais, no? So hulat lang ni kung kanusa ta pwede makabalik nga kana pong luwas pud ta sa atong panagtapok unya. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo mahigugmaon ug makagagahom nga Dios, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng Santos nga Misa dadang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto, handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod.